Kamahinungdanon sa regular nga pagpanghinlo sa kasapaan, gihimugatan ila binatungod sa mga basurang mapondo human sa kusog kaayo nga uwan. Ang report ni Nico Sereno. Kini sa miaging simana lang, usa ka adlaw gyud human sa laing pagbaha nga nasinati sa syudad sa Mandaue. Sa matag kusog ang uwan ug mutaas ang level sa tubig, daling magtipunog ang basura ning maong bahin sa Mahiga Creek nga utlanan sa Cebu City ug Mandaue City. Gipasabot ni Subang Dako Barangay Captain Ernie Manatad, regular ang pagpanghinlo nila sa dapit. Ang Cebu City mihimusab og pagpanglimpyo. Sa miaging Sabado lang kuno, wabot sa duha ka truck sa basura ang tapos. Ang nag-take care na dito sa Cebu City Engineering. Pero sa pagpanglimpyo, appeal may kaya siyempre affected mo sa overflow. Weekly yun. And there are times also that even during weekdays, especially kung i-call up ang among attention sa DNR. Sa sesyon sa City Council, gituki ang gi-revise nga Memorandum of Agreement tali sa Cebu City ug Mandaue City. Mahitungod kini sa koordinasyon nga gikinahanglan ug kasabutan nga ipatuman alang sa rehabilitasyon sa duha ka dagkong kasapaan, ang Butuanon ug Mahiga River. Parehong mitadlas sa duha ka syudad ang duha ka dakong sapa. Murag sa coverage man siguro. Nya ang mga inclusion sa board. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.